So, proceed ta sa pangutana o pangutana 10 minutos cross-examine sa atong negative sa SDA, sa atong affirmative sa RCC. So, atong balikon out of topic, dili pwede sa Biblia lamang ang atong under cross-examine nga kinibang Romano Katolika gitukod ba gyud ni Jesus Christ, sumala sa Biblia lamang. So kada tubag 20 seconds. So sa pagtingog sa atong negative sa iyang pangutana, magsugod ang oras nga 10 minutos. Okay, salamat Mr. Moderator. Sakip na usab sa nagatan-aw nini nga live. Labi na sa kong pinalangga nga kaatbang. Akong pangutana nimo Bro Eugene gapo. Ang imong tema, matud-an mo nga ang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo, sumala sa Biblia lamang. Ang akong pangutana nimo, kini bang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo, mao ba ni ang matuod nga iglesia? Yes or no? Yes. Categorical? Yes, mao na ang matuod nga iglesia. Og akong giprohibahan karon sa daghang mga bersyon ako sa Biblia. Ikaw kinahalangan mo kaganina, perting object. Next question. Okay, kay matud nimo mauni, mao ba na ang mabasa? Yes or no? Yes, mo nang mabasa impliedly. Sa Biblia, yes. Oh, next question ka nang lisod nga magka-lisod buta diri ba? Okay, next question. Kaya ang imong tema, matod dinhi, gitukod ni Kristo. Makahatag ka ba og kapitulo o bersikulo nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo? Makahatag ba kog kapitulo bersikulo? Yes, makahatag ko impliedly. But explicitly, no. Sige, next question. Okay. Pipila man ka mga kapitulo o bersikulo sa Biblia ang muhaom sa imong tema nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo? Perting daghana. Una, Daniel 2:44, San Mateo 16:18, Buhat 9:31, Unang Juan 4:1, San Juan 10:16. Oh, daghan kayo. Sige, next question. Ang akong pangutana dinhi ko sa Mateo 16:18 nga matod nimo mahatag diha. Ang imong tema ang Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo. Mabasa ba ni siya sumala sa Mateo 16:18? Yes, impliedly, but explicitly, no. Next question. Kana magkabulingit putag panaga nga rin. Usap no. Sunod nga pangutana. Ay matod nimo mabasa. Hain may imong mabasa ang kanang naa nasulat diha nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, or ang wala diha masulat nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo? Hain may nibasa nimo diha? Ang mabasa nako impliedly kanang Roman Catholic Church nasa Mateo 16:18. So, ang kanang dili mabasa ang explicitly. Wani kasaboton sa explicitly. Sige, laing pangutana. Ang akong pangutana, Bro Eugene gapo, Romana Katolika gitukod ni Kristo, matod nimo na ay implicitly diha sa Mateo 16:18. So ang akong pangutana, bro, verbatim, may nasulat ba sa Mateo 16:18 ang Katolika Romana, ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, duna or wala? Verbatim wala, but impliedly yes na sige. Okay. Ang akong pangutana verbatim nga matod nimo wala. Okay. Kay matod nimo wala, nagpasabot ba di ay nga nagbuot-buot ka, Bro Eugene gapo, nga wa man day mabasa nga Romana Katolika diha sa Mateo 16? Objection, Mr. Moderator, di siya magsapaw. Okay. Stop that time sa ta. So ang iyang objection sa atong negatibo nga dili magsapaw during sa pag-cross-examine. So ini counter objection? Well, padayon bro. Sige. Okay, so sige, padayon bro. I-resume na kung time nimo pagpangutana. Kay matod niya dili mabasa nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo, verbatim diha sa Mateo 16:18. Ang akong pangutana, bro, nawala man yung kamera bro. Amo na imong kamera dodong. Objection, Mr. Moderator. Okay. So, Mr. Affirmative, kung nakay kuan itawag ako. Sige bro, padayon na lang bro. Kay malangay tanay ang kamera bro. Kamera ray nung dan. Sige ko.
So sige, padayon. Kay matod mo Mr. Affirmativo nga dili mabasa ang Romana Katolika gitukod ni Kristo diha sa Mateo 16:18. So ang akong pangutana mao ni, kay di man di mabasa ang Romana Katolika gitukod ni Kristo sumala sa Mateo 16:18. Insakto ba ko sa akong nabasa nga dili mabasa, yes or no? Kung explicitly but impliedly mabasa jud siya, impliedly. Unya, maingon ka, mao ba na? Yes, di pa matud-an dili nako no. Daghang mga version sa Biblia no, di kay isa lang no. Oh, daghan mo kag libro siguro dia. Supaka na di si Kristo kinsa man. Diba? Gulat ko. Kaya atong kuno na dire. Sige. Sunod pangutana. Next question. Wala man ko mangutana og daghang bersyon. Ang akong pangutana Mateo 16:18. So nga matod nimo gitubag nimo akong pangutana nga dili mabasa diha verbatim ang Romana Katolika gitukod ni Kristo. Ang akong pangutana kinsang Kristoha ang nagtukod sa Romana Katoliko nga dili man mabasa sa Mateo 16:18. So kinsa? Bro, Okay, kinsang Kristoha, ang Kristo nga gianak ni Santa Maria Virgen nga nagpasakit og gilansang sa cross aron pagtubo sa atong mga kasalanan way back 2,000 years ago. Ang real na Kristo maojod to'y nagtukod. Sige, makapildi lang ka na ko kung moingon kag dili si Kristo kinsa. Okay, next question. Makahatag ka ba og kapitulo bersikulo Bro Eugene Gapo nga ang Romana Katolika gitukod ni Kristo verbatim? Kanina, bro, umanan ako nagtubag bro, di ko makahatag verbatim pero ipamugos nimo naa ako'y mahatag. Sige. Okay, next question. Na? Kay matod nimo dili ka makahatag pero pugso na kay ihatag. Asa may insakto ana Bro Eugene Gapo? Kung mamugos ka, yes naa, pero kung explicitly wala. Pero impliedly naa. Sige. Sige, balik-balik ka ng pangutana. Lain na sa pangutana. Good, kanang ma-challenge sa ba? Kana bang murag panington sa dad. Mr. Moderator. Stop the time. Before ka magkuan, ako imong kuan. Bro, affirmative, di ba nagsabot naman ta ganina nga no side comment Sige bro, sige. Sundan na nato ang kuan para natay harmonious nga debate. Mingaw ta sa tong migo eh. Sige, padayon. Okay. Next question, Bro Eugene Gapo. Pangutana. Pulong pagatukuron nga mabasa diha sa Mateo 16:18. Pangutana. Natukod na o wala pa? Natukod na pag humaglitok. Kay kana og grammatically speaking, future progressive tense. Nilito karon buhaton unya. Anaran siya, mura bag I will drink water. Pag magpasabot unya pag kumoinom. Pag humana na ninom nako. Natukod ba? Yes, kato dang 12 ka mga apostol, unti unang membro. Oh, mindset ba? Next question. Next question. Matod nimo natukod na. Pangutana. Hain man nga kapitulo og bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga natukod na ang Iglesia Romana Katolika. Hain nga kapitulo og bersikulo nag-ingon si Kristo natukod na. Naa sa San Mateo 16:18. Pag human jud ni Kristo glitok, natukod diha dayon. Nga naman, nang iyang mga membro mga apostol. Gisugo pagali na niya pagwali San Mateo 28:19-20. Nya mangutana pagkagasa. Klaro ka na. Live mangutana. Okay, next question. Matod pa dinhing ingon nimo nga naa sa Mateo 16:18. Akong pagbasa nako dinhi og silpihan ko ikaw mao si Pedro si babaw na ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia og ang gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog niini. Nadungog ba nimo Mr. Eugene Gapo nga wala mag-ingon si Kristo nga natukod na ang Romana Katolika? Nadungog jud nako na bro. Pero ang paglitok ni Kristo ana bro, wala pa on the spot. Pag humanyag litok na ana. Kay kung moingon ka gwapa matukod, naon tay mga verse sa Biblia nga gisuble nagbalik ni Kristo litok. Waman. So natukod na jud na. Unsa day ka oy? Next. Next question. Giuyunan man nimo Mr. Eugene Gapo nga wala mag-ingon dinhi si Kristo nga natukod na. Pangutana, nagbuot-buot ka ba Mr. Eugene Gapo nga natukod na? No, wajud ko nagbuot-buot. Kung nagbuot-buot pa lang ko, naaon ta kay mabasang sita sa Biblia nga gibalik naglitok ni Kristo. Pero wala. Unsa may iyang sugo, lakaw mo tibo kalibutan nagiwali ang mayang balita.
Uwa pa matukod. Nganong ipawalihon man na. Taka. Huna niya. Lain pangutana. Pangutana. Next question. Imo pa bang kadayunon, Bro Eugene Gapong, sa Mateo 16:18, imo pa bang kadayunon ang imong pagtuo nga natukod na ni Kristo ang iglesia? Padayunon dyan ako na bro. Kaya gwa pa na matukod bro. Wa pa untay membro. Ano magtukod bang kada gwa pa kay membro? Sa kisa may membro to, ang 12 apostle. Nahimo lang tong 11 ka namatay Masudas, napuli ni pagka matay ang Judas, gipulihang Matias. Amo na resulta, nagpadayon ng simbahan. Kaya kung wa pa na matukod, krusam nila tukoda. Next question. 1 minute. Challenge, Mr. Moderator. Challenge, Mr. Moderator. Showdown. Okay. So, stop the time. So, nadung na ko challenge. So, unsa may atong challenge, Mr. Negative Speaker? Iyang gipamugos, Mr. Moderator, iyang giingon nga mabasa ko sa Mateo 16:18 nga natukod na matod ni Kristo. Karon kon dili mabasa dinhi nga nag-ingon si Kristo nga natukod na ang iglesia, o yun ba siya nga pildi na siya? Okay bro. Batiha. Naas Dawaton ba nimo? dili na ko dawaton ang challenge bro. Wag gid say mahimo. Kaya nga naman, hindi na ko dawaton. Wa pa man sa kahatag og gisa founder sa Katoliko de si Kristo. Sige ra man sa balik-balik ko ng pangutana, sumuda po ng pangutana oy. Okay. So, di na dawaton negative. Di na dawaton ang challenge nimo. So, kay di man dawaton. So, padayon ta sa laing pangutana kay 54 segundos. Okay. Kay dili man nimo dawaton, Sir Eugene Gapo. Oh, nagpasabot ba di ay nga wala kay mabasa dinhi sa Mateo 16:18 nga nag-ingon si Kristo natukod na ang Romana Katolika? Wa gyud ko ingon nagpasabot nga way mabasa. Naa-joy mabasa impliedly. Nakasabot siguro kag unsa ning impliedly. Dili direkta dayon ginasuwat. Dili direkta dayon nga oh nana. Pag human niyag litok natukod ba? Yes. Unsa may ang tukodon og way mga membro? Ikaw pag tukod og simbahan og way mga membro, pwede ba na? Taka. Pangutana, time's up. Sunod pangutana, 21 seconds. Okay. Bakit mo? Objection, Mr. Moderator. Okay. Stop. 15 seconds. Stop the time. So, Bro, gamay na kay na orasa bro. Di na madala. sa may objection nimo, Mr. Kuan. So, affirmative, avoid lang sa batin. Basta magsulti ang Kuan. So, unsa may atong Kuan? Dapat ang akong kaatbang Mr. Moderator magbaton unta og kaning respeto samtang mangutana ko dili pa siya dito magkatawa ana, dili siya magsinggit-singgit diha. Musubay unta siya sa rulings nato, Mr. Moderator. Sige. So, nasabutan ka ganina to, Mr. Affirmative, na dalungan man ako nga ning katawa ka. So, gisabutan man nato nang gibawal man nato ganina. So, please kuan lang iwasan na nato na kay Sige, sir. nasabutan man to kanina. Sige sir. So, sige, salamat sa pagsabot. So, 15 segundos sa imong pagpangutana. Negative. Makaya pa ba nimo ni kay 15 segundos na lang. Mr. Moderator, i-wave na nako na. Out done. Sige, wave. So 15 minutos gi-wave. So nahuman ang atong pag-cross examine sa atong kuan sa negatibo sa affirmative sa yang kaganinang stand.